Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po kita mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga, usab tarong adlaw mga higala. Miyerkules na, hapit na yung Pasko mga higala, no? So, unsa naman taron pizza size. Uy, Fiesta ros kuan mga higala, Siaten. Fiesta ron sa Siaton mga higala, no? So, bada nga happy fiesta sa atong mga kaigsuonan nga mga Siatanos. No, naasahan biya akong Siaton sa una, mga asahan kong Siaton mga 6 years. Dugay-dugay ko din na. Primero, naasahan kong mga 2 ka tuig, and then paghuman, nabalhin ko sa Kalumbuyan, dayong balik na pokus Kalumbuyan. So muna nga natiud-tiuran gyud ko sa Siaton, no? During the time pag puli ni kining Bishop Du ni Bishop Lagdameo, na timing nga didto ko sa Siaton unya mga 2 years mi nga na-extended. So muna nga dinha sa Siaton medyo sito-sito tagamay, no? Muna nga kanang mga lugar-lugar din nga mga lagyo ato nang naantuan pod ginagmay no, sa mga Apuloy, no, dengan mga lagyo din nga mga lugar ako na nga mga nasulod-sulod sa una, no, Mantikil, mga Atimon, kanang Balastro, ang mga higala din ha, no. Amot na apa badagay itong akong mga higala din ha, sila si kining daghang ikong mga higala na din ha, mga higala, no. So bada nga mga kasalaan ug daghan pang uban, no. Galing gulang-gulang naman pud lagi ta. Basin po do basin po din taon no, wala na ang ako mga higala niyang uban ron. Kaya ako gani wa naman daghan naman kita gibati-bati sa lawas tungod lagi sa 64 years old na punta, no, sa 64 anyos na. So muna nga medyo pod kuan na sa kuan na gabok ng lawas, no. Gabok na ning ato ang lawas pod ginagmay. Abi no. Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon, balik na pud sa ato ang teleradyo mga higala, no. Niya na pud balik na pud sa kining gitawag sirkulasyon ng ato ang teleradyo, no. Gatong nakalabay mga adlaw kuan data ito kanang radyo gyud, no. Karon balik na pud sa teleradyo, no. Radyo na, TV pa. Ayan, no. Wala na mo sa kita karon si PCB News mga higala ha, kay mo na busy-busy mga hapon. Kay doon ay tulo ka mga diakono, no, apil na ako ang paryente, no, si Kuan Janric, no, padre na Father Janric Academia Aburdok, no, kanang iyahag ang pagkaparyente sa akademia, no, kay mga higala mga kuan gyud ba mga kadugo ra nya, plus ang iyahapong lula, no, naminyo ang kanang akademya naminyo po sa akab ingon ni ana, no. So muna nga dula po ni siya dugong akab po kini si Janric, no. Kining dula pati lain mahigala katong Vietnamese nato, no, si Jan Nguyen, ayan, no? Jan Nguyen, no, tan man siya, tan taga Vietnam ni siya mahigala, no. Nya niya na sa karon siya niya sa karon sa Diocese of Dumaguete nagtrabaho nya, naa siya sa naasayan karon sa Cusca, no, dito sa Cusca na unya. Doon na pag-iusa si Padre Igos, no, taga sana kanang gitawag na to maglinaw ba kanang muna, no, bukid-bukid mahigala diha sa Bais, no, Mangganay, no. So congratulations na nya karong Pizza 7 ugmang adlaw alas 9, no, ang kanta misa ni Janric mutambong sa ginagmay, tambong ta ka ato manang mga kadugo ba ana. Okay, sa Mangganay murag di na siguro ko kanto kay layo na jud samot na gyud sa Vietnam. Di na kita ka dito. Layo naman to, no. Okay, nahala, no, padayon ta mga higala sa atong pagtimbaya kaninyo og advance Merry Christmas and a prosperous New Year. O ari kita sa ato ang mga pagpangalagan pinaagi sa social media ug ingon manusab dinhi sa istasyon DYWC. Bino ari kita sa atong Saint of the Day. Boy no nga atong Saint of the Day karon sa ako nang ginasulti ang fiesta karong adlaw ni kinsa ganato atong fiesta ron ng pulding ay kuan padon atong fiesta karon si December 6 si kuan karon padon kinsa man bisig naglimot ka si San Nicolas de Bari. Pero kini ba San Nicolas de Bari makigala
kuan ni siya gipakisama ni siya sa usa ka mamoy Santa Claus, no? Kana bang mura bag sa iyahang panahon, murag kinang kuan siya ba kanang gipakisama siya kang San Nicolas di katong Saint Nicholas ba kato bitaw kining gitawag ni Santa Claus nga duman tungod kay maumaog gyud ang iyang kinaiya, no, known for gift giving, no, mana day nga mura siya Santa Claus kay nailhan gyud siya mahigala sa pagpanghatag og gasa labi na gyud ti mapasko, no, mapasko gani manguan gini siya, manghatag gini siya og mga og sa inong tinlagalog pa na aginaldo, no, o baka mga kuan kanag gift o kining mga sa itong pinaskuhan, no. Ikaw Mr. Cheng, tikatag ba ka? Ako pare daw wala ko hatag-hatag kay kabalo ka o kining kong ako tighatag sa ko pa dito pero di lang ko kaya kaya medyo di kayo bakwa na itong negosyo karon ba? Mao ba di ay nung Mr. Cheng, no? Sa ato pa ginagmay ra bitaw kining paghatag mahigala. It doesn't necessarily mean nga ang sa ato pa ang value ni ana, it's not necessarily the amount, no? Wala din ha, no? It is not necessarily the amount that matters, kung dili the act of giving, no? Muna ginaingon nga ang imong pagpanghatag mismo maunay imong gasa. Ana, no? So kini si San Nicolas de Bari nga pigipistahan nato karong adlaw, obispo man ni siya sa Bari or sa Myra, unya naila kini siya sa iyahang pagkamanggihatagon, no, niya ang iyahang mga gipangtagaan dili lang mga Kristiyanos kundi apil na ang mga dili Kristiyanos, mga Muslim, no, tagaan po niya. Unya legend inspired by the good bishop examples, no, kanabitang San Nicolas, Santa Claus, na murag gipakisama siya. Of course dili gyud siya sa si Santa Claus, pero gipakisama siya kay Santa Claus nga naman tungod kay tighatag man gyud lagi siya og kalipay panahon sa Pasko. Okay, na. Maayong mudto na kanaton tanan mga higala, kumusta naman mo din ha ang atong mga higala din as mga bukid-bukid nga parte, no, nga maabot sa atong pagsilbiya sa DYWC ug alang ni adtong adunay mga field products, no, service television yan nang nanao pod sa ato nga programa. Kumusta na? Abi no ari na kita mga higala sa ato ang catechism, no, ari na kita sa atong mga pagtulunan, no, arita. Okay, jara. Unang pagtulunan nga ato ang estudyuhan, no, kining bitawag og volunteerism, no, kini bitawng ato ang pagsunod sa kinaiya nga gisulti bitaw ni Kristo, ba kini bitawng gugma nato sa atong isig ka tawo, ingon ni ana, no, kini bang dili na kakinahanglan pang sultihan kun unsa ila mga ginikal gani karong adlaw ang kuan ba ang atong ebanghelyo karon kabahin man lagi to, no, sa multiplication of the bread, no, si Kristo mismo may nagpakaon sa mga tao, no, mo na gitawag the act or practice of doing voluntary works in community, in a community, no, sa ato pa dili na kakinahanglan pang suguon, dili na kakinahanglan pang suhulan, dili na kakinahanglan pag kanabitong i-recognize, ano, kaya na may uban nga gusto pag yung i-recognize, na dili na volunteerism kung muna imong giapas, no, mas maayo gyud alang kanato nga mga Kristiyanos nga naa kita niya nang gitawag og volunteerism, no, ano may daw matud pa ni kuan ba ni Abraham Lincoln, no, he has a right to criticize who has a heart to help. Sa ato pa kung kinsa katong adunay katungod nga kanang gitawag na tug manuway katong ang adunay katungod nga manaway mao kadtong adunay kasing-kasing nga kamong mutabang. Ayan. Una ang nagsulti ni ana mahigala si Abraham Lincoln. Kabalo mo kinsa ni si Abraham Lincoln mahigala. Ito siguro mali, no. Kini si Abraham Lincoln mao kini ang presidente sa Amerika nga maoy nagbuhi kana ba tong iyang gifreed ko gifreed ang mga kana bang gibuhian ang mga ulipon kini mga itom, no, kini bang mga negroes, no, katong bitawag mga slaves gikan sa
kining sana sa mga lugar Africa nga gidala sa Amerika aron himuong mga slaves na ibaligya ba slave trade no murag ginahimong hayop in taon ang mga negro dito sa una kay sa una gud gagmay kay ni silang tawo kini mga negro kay mga bushmen man ni sila so of course tungod sa lugar nga ilang gipuy-an nga nagpuyo sila kanabitawng kinabuhi ba nga nagsalig ra pud sa pagpangayam no wala bang pangita og mga wild fruits walay pananom wala civilization natural mugagmay gyud ka kanang gagmay kang tao niwang nya gagmay mo nay gipangdakop dito sa Africa sa una mahigala nya didto gipangdakop ni sila gipangkargag barko nya gidala diri sa Europe gidala diri sa Amerika aron himuong mga ulipon pag-abot dito sa Amerika gibaligya pag yun palinyahon ng taong kini mga negro and then magpili-pili ka dito unya bubayad ka pila imong ibayad so muna siya pero ang mga negro kay pag-abot sa Amerika sakto na mas kaon kay wala naman sila magpuyo sa kapugnan so nanubo pag ayo na nagko mo na sila si LeBron James gani si kuan may dugo tong kuan si presidente sa Amerika sa una si kinibitang Obama no si Obama no si Obama ba o kapay kailan po Obama may higala no muto may dugo to siya nga kuan gikan to sa Kenya giyahang mga kaapuhanan no nya nahimo siyang presidente sa Amerika mga itom pero nanubo na ni sila may higala kita siguro o nandito pa tan namuyo sa kuan sa kining Amerika nanubo pud unta ron kay kanang mga negro sa dagagmay man na pag-abot sa Amerika kay dili na kayo ago ang lawas no man nga ako mismo mahigala nagtubo ko sa trabaho sa uma kaya ang akong papa kuan man to kanang maestro to siya pero mahiligo ni ining gitawag og farming nya kami po akong magulang no akong magulang nga lalaki mga laki malagi mi no kami mo ipadala ni papa dito sa nianing papa dito sa bukid Sabado Domingo no manguan mo dito ng trabaho moonlight manano mao po din tao nga medyo ang among height igo-igo ra gyud din tao naggabihan jud ako magulang kay karon pa ko naka-realize nga mo siguro mubo to ako magulang kay tungod sa trabaho namo sa una ako nakalingkawas man ko kay etong during that time nga nag-high school nako wala naman kayo yung atong bukid. Muna nga medyo nitubo-tubo ko gamay, nakaabot yung kong 5'5". Ako magulang naragod sa mga 5. Nga naman, tungod sa trabaho. Nya ba rin nahitabo sa mga negro dito sa Amerika? Na mga LeBron James, no, katong sila, mga tagas na, nagtagas na kaayo. No, kini sila si Durant, no, mga tagas na manakay sila mga gala, no. Sila si mga tagas na kaayo nga mga player, no. No, tungod ang ilang kaliwat, nadala man gud diri sa Amerika unya na medyo luag-luag na ang pagtrabaho muna nga nanubo muna nga mga negro sa Amerika baling dagkuha ana no dili na katong mga bushmen katong mga tao nga naas kakugnan nga mugbo unya niwang pero kanang mga negro sa Amerika karon dagko ng tao siguro ano nya kini si Abraham Lincoln mao kini usa sa mga naka-freed kanila gikan sa slavery nga binasi usab sa pagtulunan ni Kristo no kana bang higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Muna naadapit din na ang punto. Okay, no? So, muna, nga, volunteerism, nga mo volunteer jud ka, muhatag ka og panerbisyo sa mga tao, bisan kung walay sweldo, walay dili na gani kapasidunggan. Ingon yan. No? It is a Christian value gihapon. Okay, klaro? Parayon ta mahigalan sa laim nga topic sa ato ang pagpamong sa ato ang pagtuon kabahin sa ato ang pagtulunang Katoliko. Okay, ari kita sa lain nga pangutana. Abay na mahigala gidto sa amo abitaw nga meeting atong sa kalang itong Lunes. Kini mo ako mga amigong pare. Nag-istorya bitaw kabahin itong amo ang seminar. Kato bang amo ang recollection sa November 6 to 9. O yan, nagkumidya-kumidya hanay. Mao kadto nga tanto-tantong istorya niingon sila nga ako kuno na transform yung kuno ko sa amo ang seminar.
na-transform kuno na ka-experience kuno ko sana reformative kuan effects ako ang itong seminar. So naminaw dahil si obispo karon mga higala kay pasultihon pasultiho naman hinuon ko kung unsa man ang ako ang sana sana reformative experience nako. wala ko katingog mga higala na mo nangayo kog pasaylo ni bishop kay nibaliban man ko kay nakalitan gyud ko may tatuo ga gikuanan pa ko ni gitimbrihan ako daan ni Father Eric, no, ni Father Eric Losada nga patestimonihon ko pastilan kay pagkahalit man so nibaliban ko nga nangayo pa kog dispensa ni bishop, no. Sa unya say pagtulunan ni mga higala, no, nga as Christians we should be ready to give testimony sa ato ang pagtuo, no. Kana bang ang atong iro mahigala ni tingog na puray mo ay ra mo kabalaka mahigala ha kay human ni atong programa ihawon ko ning iro. Di tanawa ni hilo. Kining iro aron sa atong programa mga higala ihawon ko ni kay di tanawa mga higala nakadungog ko ni hilom, no, kay di ba? Okay na, so ari kita sa ato ang pagtulod, lain pa yung pagtuludan. Katong ginang na og ganina mong higala nga. Kana bitong you should be ready to give testimony. Okay, ako na experience yun na ako last Monday. Sus kay kini magun sila sa Padre Arnaiz, pinasi Father Tata Rindon, Father Dodong Ruiz. Kay kami malagi mga meeting kami magtapok ana kay malingaw ra pugas in company with your friends ba ingon niya naman di ba kanang di ba kamo no in company with your friends malipay ra man gyud po no bisag puro sa gud binuan ning istorya god pero malipay ra gyud ka no kana bitaw Father Cecilio Gordoncillo ana kining mga likes of Father Tonton Arnaiz, no? Kini si Tonton Arnaiz pangigala padre ako gining partner sa tanan nga mga aspeto. Kauman gyud ni ani. Sila si Father Dodong Ruiz, no, Father Tata Rindon, ana. Karon nagkomedya hanay may nga ni ako kuno kay dito gud sa amo ang meeting mahigala. Medyo purma kay kumpare dito sa assembly namo. Sa dito ba sa recollection namo sa mga pare. Pirmi ko kung gapurma dito ingon ani bang akong mga panggamit ron mahigala ba nga puti jud ana pare jud king tanahon ba pastilan kay komedya ni ingon may hinuon si obispo nga pasultihon ko kay muni kanang na gusto siyang maminaw sa akong transformative experience. Mura pa testimonihon lagi ko wala nga wa ko ni tindog mahigala kay ngano man wa ko kapaganda sa may akong isulti pero doon ako yung mga realization na itong higala itong akong experience nga man kay para na ako di ay a time will come that you will be made to give your testimony nga dili ka makabantay muna nga you should always be ready kana akong giingon higala kana bang kanang madido na taba kanang matay taba muna nang panahon na nga wala ka kapangandam and then mo atubang na ka atubangan sa Dios and then pahimuon kag testimony, no, unsa man gyud ka sa buhi pa ka di niya kakaandam dili na ba pwede kang moingon nga dili rang usa ko sama sa akong gihimo nga nibaliban ko dunay mga calling unya nga di nakakabalibad sumuna no sumuna nga para nako angay pud natong pamalandungan just like I have experience nga wala ko katubag. Kaya nga naman, wa man ko mangandam. So sa atong kinabuhi day, we should always be ready to give testimony wherever you go, wherever you are. Muna gisulti sa akong mga barkadang, mga buguyon ba yun. Wherever you go, I will go. Wherever you are, I will are. Muna yung mga komedya na mga igala na makashare food mo sa mo ang mga jokes ba, no? Wherever you go, I will go. Wherever you are, I will are. So muna, no? So again, mga higala, kumusta na mo din ha? Pasalamat kay ako ang partner, kining ato ang paghimo sa
teleradyo si Iday Camil na uli anak kay doon na magunay siya usahay kini bang doon na ba yung mga uksato pa na usahay di siya katulog, usahay di siya mga ubo ginagmay, no? Kuan ba? Kanang gitawag na itong mga kakulian po sa health reasons ba. Nya karon nag-istorya mi kay ganina, kuan na lang ubo na lang og sipon. No? Sana pwede na siya, no? Sa manang pasalamat Salamat sa Ginoo nga nabalik na po din taon ko sa kahanginan. Nya diri na punta nakasulti-sulti na punta ginagmay, no? Kay parte man lagi ni sa ato ang pagka-Kristiyanos, no? You should sana unsa ganito unsa toy mga buluhato nato, no? You should understand, know your faith, no? And then share your faith, and then live your faith. No? Share. Sa ito po na akong gihimo ron mahigalan nag-share gid nato. No, we should know our faith, we should live our faith, and we should share our faith. No, klaro na. Nandun lang kita ko ito mahigala ha. Kaya maanto pa ko sa napa ko yung mga misa sa bukid ron. Ako yung mga misa nga adtuon, tapos bukid-bukid ginagmay. Mo kan lagi. Share our faith good lang kita. No? So, salamat o advance Merry Christmas sa tanan ha. Kay kining Pasko mahigala usa kini sa panahon nga malipayon gitang tanan. Bahala nagwalay kwarta basta kay ni arata, no? Nagsaulo bahala pag naa sa ospital. Bahala pag naa ka sa ospital, bahala pag naa ka sa presyuhan, naa ka sa bukid basta panahon sa Pasko ni ara gid ta. Malipayon ra gid ta. Bisag kag naa ka sa presyuhan, malipayon ra gid ka. Naa ka sa isla nga layo kayo, malipayon ra gid ta kay natawo na ang atong manunubos. Okay? Salamat og mayong mudto Pilipinas.